Okay, going back. Again, deferrals is some sort of the opposite scenario from our discussion last time on accruals, no? Kung ma-remember ninyo, ang accruals is on the recording of either income or expenses na na-earn na nato or na-incur in the case of expenses pero wala pa actual na involvement of cash. 'Di ba? Sa accrual of income na-earn na nato ang ato ang income or revenue, na-render na nato ang service or ato anang na-deliver kang customer ang ato ang products nga gibaligya sa iyaha. However, wala pa nato na-receive from the customer ang iyahang payment, no? On the other hand, sa accrual of expenses, nagamit na nato ang services for the related expense, na-incur na nato ang expense pero wala pa nato siya actually nabayaran, no? So kung inyuhang tanawon on a bigger scale sa accruals na topic, wala pa actual involvement of cash. That is why naatay gina-record na receivables in the case of accrual of income or revenues, and then we are recording a liability account in the case of accrual of expenses, no? So, diri karon sa atong discussions on deferrals, actually, again, it's the similar um, side, no? Natay income nga na receive na to daan ang payment ahead of time pero wala pa nato na render ang service or wala pa nato na deliver ang product nga to ang gibaligya kang customer, no? On the other hand, naapod tay expenses nga to ang gibayaran daan pero wala pa nato siya actually nagamit. So diha mo revolve around ang atong discussion this afternoon on deferrals. Let me just zoom in the materials in your screens. That's better, I think. Okay, so deferrals may fall under either of the following classes of transactions, meaning sa ato ang discussion karon on deferrals, natay duha ka klase of transactions or duha ka klase of scenarios nga atong i-discuss or ma-discuss, no? Number one is the pre-collected income. Number two, prepaid expenses. I think and I trust nga kani sila na mga account titles nga atong i-discuss today are already somewhat familiar sa inyo ha, because ato ana ni silang na meet sa ato ang discussion on lesson 3 sa standard chart of accounts. Ang ilaha pod mga usual na mga journal entries ani na meet na pod nato sa ato ang discussion on lesson 4, no, sa journalizing business transactions. So let us now first discuss the first class of transaction under deferrals, which is the pre-collection of income and how to adjust them at year end. So what are pre-collected income? So an income that is already collected, an income that has already been collected but not yet earned. Diba? I-discuss na to last meeting kung kanusa na to ma-consider as already earned ang usa ka income transaction, no? Consider na to as already earned ang income transaction if na-render na nato ang actual na service or na-transfer na nato ang ownership sa products nga to ang ginabaligya from the business padulong kang customer. So either ana na case, no, makonsider na nato as already earned ang ato ang income transaction. So again, pre-collected income are income items that is already collected but not yet earned since it has not yet rendered the related service. So nadawat nato in advance ang kwarta as payment ni customer pero wala pa nato na render ang service. Now, an example of this was the item on our midterm exam. No, naatay transaction nitong gibutangan nakadawat in advance ang law office o payment from an expected client nga ang ilahang appearance sa court is dili pa mahitabo until 2 months after, no? So therefore, in more familiar words, the company receiving the cash is not yet entitled to it. Diba? Kaya since wala pa man nato na earned ang related nga income account. So supposedly,
tungod kay wala pa man nato na earn ng atong revenue transaction, wala pa tay dapat ma-receive nga cash payment from the customer, no? Pero since ihatag man daan ni customer sa ato ang iyang bayad, so naatay some form of liability. Diba? Since the company is yet to render the service, it has some form of liability to its customer, no? So can someone recall kung unsa ni siya nga liability account ang ato ang gamiton kung naatay ingon ani nga transaction? Anyone? Kinsay maka-remember unsa ni siya nga specific liability account? Unearned income. Thank you, Matthew. So kung mabalikan nato no sa ato ang discussion sa standard chart of accounts sa katong item nga nigawa sa inyong major exam na ay transaction dito nga nag-involve og unearned income. Diba? Unearned income is a current liability account which is used to record revenues no nga wala pa na earn pero na receive na nato in advance from the customer. So, ang prepaid expense ato lang na siya discuss later on after to ma-discuss ang pre-collected income. Okay, so there are two methods or approaches that may be used by companies in recording pre-collected income. So, dari na ta medyo maglibog kay daghan na kay tag methods nga dapat timan-an. Sa pre-collected income nga subtopic natay duha ka methods. Sa prepaid expenses napod tay duha ka methods, no? So overall sa deferrals na topic natay upat ka methods nga kinahanglan i-master. I-master nato ang flow of transactions, unsa nga mga account titles ang gigamit, unsa pud nga mga amounts ang dapat i-charge sa debit and credit side. So again, going back sa pre-collected income, natay duha ka methods used in recording the transaction. Okay? So kung ma-notice ninyo later on, ang pangalan sa method, no, dire income method, liability method, nag-pertain na siya sa kung unsang account title ang initially gigamit para i-record ang na-receive in advance nga cash, no? So the first method in recording pre-collected income items is called the income method, no? So under this method, the pre-collected income is initially credited to an income account, no? So kung ato ang balikan ng ato ang discussion sa standard chart of accounts, nag-ingon ta nga kung naatay na receive in advance nga cash from the customer pero wala pa nato na render ang service, ang ato ang dapat gamiton is ang liability account nga unearned income. No, that is correct. That is the basic kaning unsa ni siya? Practice when handling pre-collected income. Pero di ay sa pre-collected income naapod tay other choice, no? Naatay choice na gamito nato daan ang income account instead nga ang kadtong liability account nga unearned income, no? So sir, unsa may mahitabo sir? Unsa may difference kay di ba ang income account ay haraman ta mag-record og income account kung na-earn na nato ang transaction, no? Pero kay kani wala pa man nato na earned ang transaction sir, is it correct to use the income method or i-credit siya diretso sa income account instead na sa liability account? Yes, that is correct. Pero no, dinha mo sulod ang ato ang discussion dayon on adjusting journal entries related to pre-collection of income, no? Kay at the end of the year, of course, kung kana siya na income transaction nga atong gi-credit diretso sa income, wala pa nato na render gihapon ang service, of course, kana siya atong i-adjust, no? I-transfer nato na siya from the income account padulong sa liability account. So atong buhatan og comparison later on ang duha ka methods, no? The second method is called liability method. Again, ang pangalan sa method will pertain sa kung unsa nga account title ang gigamit initially sa pag-record sa transaction. Now, sa liability method, mao ni siya atong usual nga naandan katong mag-credit ta diretso og unearned income sa pagdawat sa advance payment from the customer, no? So under the liability method, the pre-collected income is initially credited to a liability account, no? So mao na siya atong naandan nga pamaagi sa pag-record sa pre-collected income. So upon adjustments, the peso value of the collected cash which were already rendered as of the end of the accounting period is adjusted to reflect the remaining liability, no? So sir, unsa may difference nilang duha?
Actually, ang difference nila ragyod is ang initial nga transaction. Giunsa siya pag-record. At the end of the year, ang balanse sa mga T-accounts between income method and liability method parihas ragyod gihapon. No, sa aton as silang makitaan ang dagan later on when we compare journal entries under income method and of course put under the liability method. Okay, so we have here an illustrative problem, no? So, mao ni siya ang dagan sa mga transaction. Again, dili lang ta maglibog ha nga kani siya nga topic karon is we are still on pre-collected income. No, naatay na dawat in advance nga kwarta from the customer pero wala pa nato na render ang related na service or nagbayad lang gyud in advance si customer para sa ato ang services, no? So let us take this illustrative problem as an example, no? And ato siyang i-journalize initially. Buhatan na to siya adjusting journal entry at the end of the year. And ato siyang diretso i-compare with the liability method and income method, okay? So this is the problem. So on October 1, 2019, XYZ Realty Company collected 12,000 pesos from a tenant representing advance collection for building rentals for 1 year. So basically, ang ato ang point of view ani is on XYZ Realty Company. Unsa man si XYZ Realty Company? Si XYZ Realty Company, no? Naa siya mga commercial spaces nga iyahang ginaparentahan sa uban tao or sa uban businesses, no? So sa ato ang illustrative problem, nagbayad in advance ang tenant, no? Ang tenant ni XYZ for 1 year nga building rentals, good for 12,000 pesos. No? So kung nakadawat ta in advance kita nga XYZ Realty Company og 12,000 nga advance building rentals for 1 year, that means nga ang atuang monthly rental is good for 1,000 pesos. Diba? Kay kung 12,000 i-divide na to for 12 months or 1 year, ang result nato is 1,000 pesos nga building rentals per month. No? So always, no, when faced with problems on pre-collected income nga deferral topic, ang atoa gyud suggested na dapat buhaton is to journalize the initial transaction, no? Kung manotice niyo natay duha diri ka groups of journal entries natay initial entry upon receipt of cash, meaning unsa dapat imuhang entry, no, sa pagdawat nimo sa advance rental payments ni customer, ni tenant, under both the income method and the liability method. Number 2, unsa pud ang ato ang dapat buhaton nga adjusting journal entry at the end of the year, no? Kay usually at least kinahanglan ang adjusting journal entries will happen at the end of the year. Pero of course, kung ganahan makita ni business or ni business owner ang iyang financial statements every month, of course, kinahanglan po ta mag-adjust every month. No, depende ra dayon sa gipangayo sa iyang accounting problem. Okay? So again, we have here 2 columns, no, representing 2 methods. Number 1, income method, and on the other side we have the liability method, no? So let us now journalize the necessary transactions pertaining to the illustrative problems. Okay? So initially, sa pagdawat nato sa cash as advance payment from the tenant, unsa man ang ato ang entry? For the income method, no, of course, as the name of the method suggests, income method, meaning sa pagdawat nato sa initial or advance payment ni tenant, ato siyang gi-record diretso as credit to the income account, no? So nagdebit ta og cash, of course, kaya nakadawat man ta og cash, and i-credit nato siya diretso sa rental income nga account title, tanan cash nga to ang nadawat, no? So ang ato ang
journal entry sa pagdawat nato sa cash from the customer as advance payments, nag-debit ta og cash for 12,000 pesos and nag-credit ta og rental income for also 12,000 pesos. No? So ato siyang compare diretso sa initial entry kung liability method ato ang gamiton. So under liability method, of course, since ang pangalan sa method is liability method, initially ato siyang gi-record under the liability account called unearned rental income. No, so kung makita ninyo ang difference diretso din hagid siya mo gawas. Kung unsa nga account title ang gigamit initially para ma-record ang initial payment or advance payment ni customer. No, so there is a liability method, of course, mag-debit pud ta always og cash kay naka-receive man ta og advance payment in the form of cash from the customer. But there is a liability method, ang ato ang gi-credit no is ang unearned rental income, which is a liability account title. No, as compared sa income method ganina nga atong gigamit is directly ang rental income nga account title. No? So mao na siya ang ilahang difference. So kani siya ang initial entry, ato ani siyang dapat buhaton kanusa didto sa date kung kanusa nato nadawat actually ang advance payment ni customer. In this case, that's October 1, 2019. No? Sige, let us now discuss the adjusting journal entry. Ato sa ni ang dalon kani siya nga problem dito sa atong Excel file para makita nato ang ato ang flow of computation. Okay, so ako ang gina-present sa inyong screens ang ato ang Excel file no para makita nato ang ato ang flow of computation. We still have here the problem from our illustrative problem. Okay? So, again, if the problem requires us to only prepare the adjusting journal entry at year-end, of course, dito ra pud ta magbuhat og year-end nga adjusting journal entry. No? So, let us first discuss the income method na adjusting journal entry. Well, gihatagan naman ta diri og pro forma nga journal entry, pero atong tan-awon kung giunsa nato ni siya pag come up ang amount, no? So again, since sa income method, no, ato ang gigamit initially nga account title sa pag-record sa sa advance payment ng customer is debit to cash but credit to the entire income account. No, ato siyang gisulod diretso sa income account. Pero at year end on December 31, 2019, of course, napay nabilin anang 12,000 nga wala pa nato na earn. 'Di ba? Kaya kung atong ihapon from October 1 until December 31, that's October, November, December, out of the 1 year nga gi-advance payment ni customer sa renta niya, tulo pa lang kabulan ng iyang nagamit. No, so meaning napay 9 months nga wala pa nato na earn. Wala pa nagamit on the other hand ni customer, no? So, diri sa income method, of course, natay initial nga nadawat nga 12,000 pesos. No? Ang ato ang buhaton is to check or to compute kung asa da na nga portion, 'di ba 12,000 pesos represents 12 months nga advance rental. Sige. So at the end of the year, sa year end, ang ato ang buhaton is to compute kung unsa nga portion sa 12,000 ang nagamit na ni customer ang renta, unsa pod nga portion sa 12,000 ang wala pa niya nagamit nga rental advance payments.
no? So since nagbayad si customer on October 1, 2019, ang atong year end is on December 31, 2019. So again, ang nagamit pa lang niya nga bulan, no, sa gikan sa iyahang i-advance payment is good for 3 months pa lang. So ang used portion niya is 3 months. No? While ang nabilin nga wala pa niya nagamit is of course 9 months. Unused 9 months. No? So sir, pila man ang equivalent nga peso values ana nila? Of course, ganina nakahibalot nga 12,000 pesos nga advance rental payment represents 1 year or 12 months. Meaning, per month na ay equivalent nga 1,000 pesos nga rental payment. No? So, ang nagamit niya is 3 months man. So, ang equivalent na nga peso value is 3 months times 1,000 pesos nga monthly rental or equivalent to 3,000 pesos. No? Ang wala po niya nagamit is of course ang remaining 9 months. So 9 months times 1,000 pesos monthly rental or 9,000 pesos. No? Remember, kinahanglan ginato ni siya timan-ano kay mo ni siya ang usual nga kaning sayop ba sa mga students nga kung atong i-segregate or ato ang ibulag, no, ang used portion o ang unused portion, kinahanglan ang ilang total will still be equal to the amount of advance payment. No? So, ang used portion na to is 3,000 pesos. Ang wala pa nagamit or ang unused portion is 9,000. Ang total nila duha is 12,000 pesos, which is the amount of advance payment from the tenant, which is also 12,000 pesos. Okay? So, muna lang siya. Una natin timan-an ha. Okay. So, remember nga sa pagdawat pa lang nato sa cash, no, initially ang ato ang gi-credit is ang rental income, no, kay naaman ta sa income method. So meaning inig-adjust nato, no, ato ang ibalik ang unused portion nga naa sa rental income ato siyang ibalhin dito sa unearned rental income. Ngano man, because kana siya nga portion will remain a liability by the company padulong kang customer, no? Ang wala na gamit nga portion sa advance payment dito na siya padulong sa liability account. Ang nagamit nga portion sa advance payment dito na siya padulong sa revenue account. So kani siya will go to the revenue account. Muna siya dapat ihang balanse. Ang non-used portion nga 9,000 dito na siya padulong sa unearned nga account title. No? So para mas masabtan nato ato ang i-picture out or ato ang buhatan og T accounts ang income ug ang unearned income. So rental income, and we also have the unearned rental income. Okay, no? So ato ang i-post una ang ato ang initial nga journal entry. Okay, sa October 1, 2019 sa pagdawat nato sa ato ang advance payment nga cash. No, sa ato na lang pud buhatan og cash nga T account para mas masabtan nato ang flow. Okay? So on October 1, 2019, of course, no, sa pagdawat pa lang nato initially sa cash gikan kang customer representing his advance payment, ato ang gidebit ang cash for 12,000. No? So this is October 1. No? And of course, gi-credit na tong rental income also for 12,000. That's October 1. No? So pagka year end, dito na rin nato ipasulod ang ato ang adjusting journal entry nga kani atong gi-compute ganina, no? So initially before ta nag-adjust,
ang balanse sa atong rental income is 12,000 pesos, no? Pero kabalo man ta nga kani siyang 12,000 dili ni siya tanan dapat magpabilin sa rental income. Ano man, because naay portion ani nga wala pa nagamit ni customer. Meaning, out of the 12,000 nga rental income, 3,000 lang dapat ang balanse ani niya. No, kay maora man na siya ang atuang earn portion. Maora man na ang nagamit for the meantime ni customer. Whereas, there is sa unearned rental income, kinahanglan na ay balanse dire. Unsa man ang balanse dire, sir? Ang balanse dire dapat ang katong unused portion nga 9,000 pesos, representing the portion nga wala pa nato na earn. No? So, pila atong i-deduct sa rental income para mahimo na lang 3,000 pesos ang iyahang balanse. Of course, ato ang tanggalon ning 9,000 pesos nga unearned portion. No, so para ma-decrease ang rental income, of course, kung balikan nato atong table of rules, ato asyang i-debit. So therefore, ang atong adjusting journal entry, no, mag-include siya og debit to rental income para ma-decrease nato ang balanse ni rental income, of course, for 9,000 pesos rental income. And of course, i-credit nato ang unearned rental income para ma-record nato or mabalhin nato kang unearned rental income ang portion nga wala pa nagamit ni customer. So, unearned rental income also for 9,000 pesos. No? So, kung atuan ni sila i-post nga adjusting journal entry, of course, dere, that's 12/31, December 31, representing adjusting journal entry nga year-end for 9,000. Dere pod, gi-credit na to si unearned rental income for 9,000 pesos. So, wala may lain transactions for unearned rental income. So, ang iyang ending balance is ang 9,000 pesos. While diri kang rental income, ato asang i-compute. So, atong total debits is of course 9,000. Ang ato ang total credits is 12,000. No? So, ang balanse sa account title nga rental income is 12,000 minus 9,000 or equal to 3,000 pesos or ang iyahang ending balance. No? Take note nga again kinahanglan ang balanse ni rental income at the end of the year will only represent ang portion nga nagamit ni customer or ang used portion. No? While ang unused portion kinahanglan mauna siya ang mahimong ending balance ni unearned rental income or ang liability account title. No? So this is our final adjusting journal entry to record or to adjust advance payment from tenant. So our final adjusting journal entry is a debit to rental income for 9,000 pesos and credit to unearned rental income for 9,000 pesos. Mauna siya nga mauna dari ato ang naka-indicate nga adjusting journal entry under income method. Sige, pangutana lang sa ayhat na mag-proceed para dili maglibog. Questions? Pangutana? Naabatay questions, guys? Sir, wala lagi ni mong ikuha ng cash lagi, sir. Wala. Wala na tandog unsa ba? Yes. Sige, unsay question, Matthew? Anong wala natandog ang cash? Ngano ay kanang wala na nimo gi-involve ba ngano man, sir? Dili na lagay na sa appeal unsa ba? Okay. Ang cash, no, although ang idea sa deferrals nag-revolve around advance receipt of cash, no, or nadawat nato in advance ang cash. Pero actually si cash mugawas lang siya sa atong journal entries dito ra gyud sa initial entry.
no katong moment nga dadawat nato ang cash. Pero after ana, ang ato ang journal entry will involve only the income account and the liability account. Nganuman because diri man nag revolve between sa ilaha ang na-use nga portion ni client ug ang wala pa niya nagamit. No? Actually si cash magamit nato siya always sa initial entry lang in terms of deferrals nga advance rental collection. Questions? Okay, sir. Salamat. Other questions before we proceed? Pangutana mo guys ha, kay lisod ra ba ni siya i-discuss or lisod kaayo tubagon ang mga pangutana. Libog lagi, sir. Lisod tubagon ang mga pangutana kung sa chat ra ninyo ipangutana. Kinahanglan gid ta mo madungog inyohang mga pangutana. Okay? Opposite lugar siya sa accruals, wala, sir? Ang kaning nga topic, no? Actually, ma-consider siya as opposite of accruals lang in the sense nga sa accruals wala pay actual involvements of cash. There is sa deferrals na actual involvements of cash. Pero in terms of adjusting journal entries, kung makita ninyo, layo ra kayo lang adjusting journal entries, di ba? Kaya ang accruals last time, straightforward man siya. No? Nga nag-debit ta og expense, nag-credit ta og liability, or nag-debit ta og asset nga receivable, nag-credit ta og income. Dire kinahanglan pa nato i-segregate, no, ibulag sa nato ang portion nga nagamit na ni customer ug ang portion nga wala pa nagamit ni customer. No? Okay, sir. Sige, other questions before we proceed to adjusting journal entries for the liability method. Pangutana? Wala na ba yung mga pangutana? Okay. What time is it? Sige, mag-break lang sa taog 5 minutes ha. Let's come back by 2 p.m. and discuss the adjusting journal entries for the liability method.
Okay, let us go back to our discussions. Okay, so we are done preparing the adjusting journal entry under the income method. Again, kung figure out ninyo na notice niyo sa atong mga gipang buhat na computations dire sa adjusting journal entry sa income method, we always have to debit the income account and credit the unearned rental income account, no? So pro forma gihapon ni siya, no? Kung manotice ninyo, just like sa ato ang mga journal entry sa previous na mga adjusting entry topics, no, on depreciation, sa estimated uncollectible accounts, sa accruals, pro forma gid na always ang ilahang mga journal entries. Mag-differ lang dayon sa amounts nga ato ang i-charge. Dire under accruals, no, sa pre-collected income under income method, no, ang ato ang pro forma nga journal entry will always be a debit to the income account and credit sa liability account. Tapos ang ato ang amount nga i-charge will always be the unused portion, no? That's as far as the income method is concerned. Okay? Sir, nganong kinahanglan nato i-debit ang rental income account? Again, because before the adjustments, si rental income, so, nanubra man siya. No, nanubra siya in the sense nga out of this 12,000 nga balance niya before the adjustments, 3,000 lang dapat ang iyang balance because the remaining 9,000 is still unused by the customer. No? So kanang 9,000 nga unused mo na siya atong isulod dito sa ato ang liability account nga unearned rental income. Okay, so I hope nga na-gets bisan gamay, no? And since wala na may questions, let us move forward to our discussion on the liability method. Now, again, ang difference between the income method and liability method is more on the initial entry. Initial entry meaning sa katong time nga nadawat nato ang ato ang advance payment ni customer nga cash, no? So okay, let us now discuss the liability method. Okay? Now remember nga diri sa liability method, sa pagdawat nato sa advance payment ni customer, ang ato ang entry was debit cash and then credit the unearned rental income. Okay, so ato apod butangan diri og actually let us copy all of this. Padulong diri sa ato ang liability method. Okay, so ato alang sa ni sila ipang blanco. Okay. Sige. So, again, initially, no, on October 1, sa pagkadawat nato sa advance payment ni tenant, na 12,000, i-debit nato ang cash. So, this is the debit to cash nga ti account. And then, of course, i-credit nato ang unearned rental income. Now, ganina, sa income method, ang atong initial nga i-credit yung rental income. So, in this case, ang ato ang i-credit initially sa pagkadawat nato sa ato ang cash from the customer is ang ato ang unearned rental income at 12,000. No? So debit to cash 12,000, credit to unearned rental income 12,000. Mao na siya ato ang initial entry. Okay? Sige. Now, ang income method ug ang liability method, ang ilahang flow of analysis kay parehas lang, no? Ganina sa income method ato ang gibulag ang used portion ug ang unused portion. No, so mao ra gihapon ang flow of analysis ang atong buhaton. So, ang initial payment ni customer was 12,000. Ang used portion gihapon is 3 months, unused portion 9 months. Ang used portion is equivalent to 3,000 pesos. Unused portion is equivalent to
9,000 pesos. No? So mag-stop lang sa ta dinha. Now, there is a liability method, we have to remember nga ang atuang initial nga transaction gi-record nato as credit to unearned rental income. Now, meaning at the end of the year sa December 31, 2019, ang unearned rental income nga balance nga 9,000 before the adjustment, siya na pud ang nanubra. No? Sir, nga naman, because out of the 12,000 nga atong gi-record sa unearned rental income, supposedly, ang iyahang balance lang is only 9,000 pesos at year-end. Kay maura man na siya ang nabilin nga, wala pa nagamit ni customer. Diba? So, ganina, there is a income method. Ang atuang analysis nag-revolve mostly there is a rental income initially. Kay siya man ang nanubra og balanse. That is why siya ato ang gikuhaan og amount. Dire, sa unearned rental income, again, ang atuang balanse before adjustment is 12,000. Ang atuang dapat nga balanse sa iyaha is 9,000 pesos lang. No? So, meaning, natay i-deduct nga 3,000 pesos. Unsa man ning 3,000? Mao na siya ang portion nga nagrepresent sa nagamit na ni customer. No, kay ang ato ang goal, ang ato ang balance nga goal diri sa unearned rental income is only 9,000 kay mao naman lang na siya ang nabilin nga wala pa nagamit ni customer at year end. So, kung mag-decrease ta og 3,000 sa unearned rental income, ang atuang balance is 12,000 minus 3,000 or equivalent to 9,000 pesos, which is our desired ending balance for unearned rental income. No? So again, since 9,000 naman diri ang unearned rental income, kinahanglan ang kaning 3,000 nga nagamit, dito na to na siya iputang sa rental income nga account title 3,000, which is its ending balance. So therefore, no, kung ato ang i-combine ang ato ang mga gipangbuhat nga mga adjustments sa mga T accounts, ang ato ang resulting nga adjusting journal entry is debit, no, to unearned rental income nga 3,000 pesos. Debit to unearned rental income for 3,000 pesos. And of course, credit na to ang atuang rental income, of course, also at 3,000 pesos. No? So kung atuang balikan ang atuang adjusting journal entry nga comparison there is sa atuang example nga problem, no? Ang adjusting journal entries for income method and liability method na sila pro forma. No, ato ana ni siyang gi-wrap up karon, ato ang gi-summarize ato ang discussion so far. Sa income method, ang ato ang adjusting journal entry will always be debit to the income account, credit sa liability account, tapos ang atong amount nga gamiton is ang unused portion. No, I hope inyo haning gi-take note para naamoy mabalikan later on ako mag-study mo kay kung inyo lang ning tan-aw nang ako ang gi-present sa screen, dili man na ninyo diretso ma-notice. No? Again, income method, adjusting journal entry, always debit to the income account, credit to the liability account, tapos ang gamiton nga amount is ang unused portion. Sa liability method, ang adjusting journal entry will always be debit to the liability account, credit to the income account, tapos ang gamiton nga amount is ang used portion. Okay? Sige. Ato ang i-compare ang mga T accounts between income method and liability method. No, nag-ingon ko ganina. Regardless kung liability method or income method ang atong gamiton, ang balances sa mga account titles pagkahuman sa adjustments parehas ra gyud gihapon na sila, no? Sa rental income ganina sa income method ang balance is 3,000, there is a liability method 3,000 gihapon. Sa liability method ang balances sa unearned rental income after adjustments 9,000 pesos.
Dari ganina sa income method is also 9,000 pesos. Nato na lang ni siya butangan og adjusting journal entry. Adjusting journal entry. This is also the adjusting journal entry. This is also the adjusting journal entry. Okay? Sige, pangutana so far sa liability method. Kung manotice ninyo no, wala ko nagtawag mga students for oral recitations para ani nga topic because dili man sa ingon nga technical kaayo siya but kinahanglan ni siya og kaning discussions first ay haang assessment kung nasabtan ba gid ninyo. Question so far? Pangutana? Sige, magulat ko nga na yung mga utana ha. Ay mag-proceed sa ato ang activity Sir, for this afternoon. necessary ba na Yes. nga duha ka method ay kanang duha ka method ang gamiton kung transaction? Very good question. Now, ang isa ka business or ang isa ka company, magpili lang gid na siya always og iyahang kaugalingon nga method. No, dili mahitabo nga ang duha ka method gamiton sabay. Kay dili man na siya pwede. Isa lang sa ilaha ang dapat gamiton ni business para sa iyahang transactions involving deferrals or pre-collected income. Okay, sir. Awat adtong sa, I don't know kung na-emphasize na ako ni sa estimated and collectible accounts, pero ang kadtong methods A, B, and C, no katong percentage of net annual credit sales, percentage of AR balance, o aging, isa lang ana sa ilahang nga method ang dapat gamiton ni company. Depende na sa iyahang discretion. Depende sa assessment ni company kung asa nga method ang mas mag-reflect sa actual na mga transactions nga nahitabo sa business. Okay? Questions so far? Questions? Naa ba tayo mga pangutana? Sige, I am preparing. Ako lang gi-based sa kining PowerPoint. I am giving you an activity for this afternoon and probably mao na siya atong last na i-discuss karong afternoon and we will reserve prepaid expenses nga deferrals on Monday next week. Sige, so you have on your screen the accounting problem regarding deferrals on pre-collected income.
Sige. I will be giving everyone 10 minutes to answer this activity. And after 10 minutes, I will be calling on some names of students to answer oral recitation questions. No? Sige, we will come back by 2:25 p.m.
Okay, going back to our discussions. Nahuman na ba og answer ang tanan sa activity? Wala pa, sir. Okay, sige. While waiting for the others no to finish, I think tama naman siguro mo sa item 1 ug item 2. No? So magsugod ta og answer. Sige. Sige, item number 1, earn portion. Ato na lang naisabay ang earned portion o unearned portion, ha? Sige. For item 1 and 2, may I call on Ruby? Ruby Joy Inutan, please. Sir, karon para ba ko kasulod, sir, kay karon pa ni balik ang internet. Okay, sige. How about Wendy? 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 Ko sure. Pa si Wendy? Sige, may I call on Miss Romorosa, please. Sir? Meryl? Sige. Kindly answer item Sir? number 1 and 2. Magdungan raman na sila katubag. Sige, how do we answer item 1 and 2? Meryl. Kuan, sir, ang 48,000 nga advance sa customer kay gi-divide na ako siya sa 24. Anong 24 man? Kay kuan man, sir, 2 years man. Okay, so 2 years from August 1 until 2019 until 2021. No? Yes, sir. Sige, so pila man ang monthly na rental payment 2,000. supposedly? 2,000. Okay, 2,000. okay, so sa year-end December 31, 2019, pila atong earned portion? Pila po nang atong unearned portion? 10,000, sir. Kay gi-times na ko ang 2,000 kay 5 months man gikan sa July, August, September, October, November. July, August, September, October. August na nagsugod, sir. August, September, October, November, December, 5 months. 10,000, sir. 2,000 times 5 months. Yes, sir. Okay. Anong sa August 1 ka nag-start? Anong dili sa July 1? Kay nakabutang man diri as sir nga this represent rent which cover the period August 1 man, sir. Okay, sige, thank you. So how much ang unearned portion man as of December 31, 2019? Sir? Pila ang unearned? Kung ang imong earned portion kay 10,000, pila man imong remaining unearned portion? 5,000. Sorry, sir. 12 months ra di ay, sir, kay 2019 man di ay ni 12 months ba? Sige, so August 1, 2019 until August 1, 2020, that's 12 months. No? And Yes, sir. 2020 po, padulong 2021, another 12 months. So, tama ka ganina nga, 24 months tanan. Sige, pila man atong remaining unearned portion or unused portion? Sige, kung
Kung as of December 31, 2019, ingang kaganina nga ang nagamit na nga months kay 5, di ba? 5 na kabulan ang nagamit. Yes, sir. So pila man ang nabilin nga months nga wala pa nagamit ni tenant? Kuan, sir, kaning 19. 19 months. So unsaon man 19 nato na? months. Sige, kung 19 months ang wala pa nagamit nga renta, pila man ang equivalent ana niya in peso? 19 months. Saan man na nimo pag-convert into pesos? Nineteen months times 2,000. Silbi mo na ang unearned equals 8,000, sir. Hindi ko Pila? not sure, sir. 38? 38,000, sir, kay 2,000 man ang monthly na times 19, so 38 na lang ang wala pa nakuan. Okay, sige. That's actually correct. Thank you, Meryl. Very good. Okay. So, again, no, sakto to nga na-emphasize ni Meryl ganina nga. Although, nadawat sa tag-iya sa property ang advance payment on July 1, 2019. Pero, ang coverage niya sa advance payment niya of rent is magsugod pa lang pagka August 1. No, so muna siya ang kining small nga detail pero importante kaayo kay kung masayop ka mag-interpret sa information, of course mali imuhang computations, no? Imagine kung nag-start ka og count sa used portion sa July 1. So July, August, September, October, November, December, that's 6 months. Instead nga August. So August, September, October, November, December. No, so manubra ang imong computed nga earned portion kung nasayop ka og consider sa mga dates. No? So, aside from kaning katabitang pag ihap sa unused used portions, yun na, kung magamit kung ma-compute na nimo ang used portion, of course, for example, kani 10,000, pwede na lang nimo siya i-minus diretso from the advance payment nga 48,000. So 48,000 nga advance payment minus 10,000 nga nagamit na nga portion is equal to, of course, the unused portion automatically. Okay? Sige. So, wala dere sa wala dere sa items nga akong gibutang for answering. Let us answer kung unsa ang initial kaning journal entries. So, for income method and liability method. May I call on kinsa man akong bago. May I call on Miss Abad? Princess Claire Abad? Princess? Or Miss Cesar na lang? Miss Cesar? Yes, sir. Okay. Kindly give me the initial journal entry sa pagdawat sa cash under income method and liability method. Sige, income method lang sa taon na. Unsay journal entry sa pagdawat sa advance payment? Ang debit ani sir kay cash. Okay, debit cash. Dayon. Cash. Tapos ang credit ani sir kay rental income. Rental income, how much? 48,000 sir. Okay. How about sa liability method? The liability method sir is ang debit is cash. Okay, debit cash. Yes sir. Credit, Credit unearned rental income sir. unearned rental income for pila? 48,000 sir. Okay, sige, thank you, Cesar. Okay sir. Okay.
So I hope no nga kaning mga initial entries dili na ta maglibog ani kay aside from i-discuss nato ni today, na-discuss na pud nato ni sila ang usual nga mga entries sa ato ang lesson 4 nga discussions, no? Kung maglibog gani always kung unsay buhaton, balik gyud pirmi sa table of rules of debits and credits, no, para dili masayop ang journal entries nga buhaton. Okay? May I call on Miss Calope, please, to answer item number 3? Cindy? Yes, sir. Sige. Item number 3, please. Number 3, sir, na? Sige, before nimo i-answer ang item number 3, unsa nga kaning method ang gigamit sa initial transaction sa number 3? What do you think? Income method, sir. Anong income method man? Kay credited man siya sa kuan, sir. Rent income. Okay, sige. Thank you. Sige, proceed sa pagbuhat sa adjusting journal entry for income method sa December 31. Kuan na siya, sir. Rental income. Rental income, debit. How Yes, much? sir. 38. 38,000. Credit, Unearned rental income, 38. unearned 38,000. rental income for 38,000. Sige. Nganong mao man ni imuhang adjusting journal entry? Cindy. How did you come up with the adjusting journal entry? Kaya ang sa income method, sir, kay ang gibutang nga and balance kay ang unused portion man sa amount, sir. Okay, unused portion, no? And based kanina sa atong answer for item number 2, ang atong unused portion is 38,000 pesos. Tama? Yes, sir. Okay, sige. Thank you, Cindy. How about Wendy? Okay na ba si Wendy? Sige, how about Jester? Yes, sir. Sige, palihog kog answer, Jester, sa item number 4. Adjusting journal entry for liability method. Ano sa atong adjusting journal entry, Jester, kung liability method? Kuan, sir. Rental income, sir. Debit, Debit rental income. debit rental income, credit, Ay, isa pa, sir. Dili di, sir. Unearned, sama. ay. Unearned rental unearned income. rental income, Oh, credit, rental income. rental income. Pila may amount ani, Jester? 10,000, sir. Sige, nganong 10,000 man ang atong amount? Kay, kuan na, sir, ang 38 kay nabutang siya dito sa kuan. Sa, Sa diri sa kuan, no, income method. income method. Mm. Okay, sige. Thank you, Jester. Okay. Diba, kung ato lang siya diretso timanan kung unsa ang mga pro forma mga journal entry para sa adjustments, dali ra ta maka-prepare. Diba, ang ato lang dayon dapat buhaton is of course to compute kung pila ang used portion and pila pud ang unused portion. Diba? Okay, sige. So, again, no, para kini bitang mas speedy, mas dali atong pag-prepare sa mga journal entries, no? Adjusting journal entries, especially sa ato ang major exam sa finals later on nga of course naman tayo time limit, no? So, again, kung income method gani ang gigamit sa initial nga recording sa transaction, ang pro forma nga journal entry for adjustments is debit ang income account, i-credit ang liability account, tapos ang ato ang amount nga gamiton will be the unused portion. Kung liability method ang gigamit sa initial transaction, ang adjusting entry will be
i-debit ang liability account, i-credit ang income account, tapos ato ang amount gagamiton isang ato ang used portion. Okay? Sige. Ang pinaka-crucial gid kaayo actually class diri sa paghimo sa adjusting journal entry no is ang computation sa used ug unused portion no ang pagdetermine sa method nga gigamit no. Dire kung manotice ninyo sa item number 3 ug 4 nga question, wala directly gihatag sa question kung unsa ang initial transaction nga method nga gigamit, kung income method ba siya or liability method. No, gitagaan lang ta og clue. Unsa man na ang clue? Assuming daw nga ang initial transaction was credited to the rent income account. No? Again, kung initial transaction gi-credit diretso sa rent income nga account title, then that gives us an idea nga ang iyahang initial transaction used the income method. No, ang item number 4 sad, assuming the initial transaction was credited to unearned rent income, no? Meaning, ang initial transaction niya, ang gigamit nga method is liability method. No? So, again, ato lang tagaan o kibali murag process no ang pagbuhat sa adjusting entry. Number 1, before magbuhat sa adjusting entry, kaya na lang timanan. Number 1, i-determine kung unsa nga method ang gigamit sa initial transaction. No? Number 2, i-compute ang used portion o ang unused portion. No? And of course, number 3, buhaton ang adjusting entry based sa kung unsa ang method nga gigamit sa initial transaction. Okay, kay kung manotice ninyo again, ato naman ni ansiran ganina, answer pa kita activity. Ang adjusting journal entry para sa income method lahi sa siya sa liability method nga adjusting journal entry. Okay? Sige. Do you have questions so far? Again, we will reserve our discussions for deferrals on prepaid expenses by Monday next week. Okay, we have only 18 minutes max left for our schedule. Sige, naaba tayong mga pangutana regarding sa atong discussions this afternoon or sa naaba mo'y concerns regarding the subject or any assignments nga nahatag so far? Wala na? Okay, I would just like to give one last reminder, no? Para sa katong mga naanay, para sa katong mga naay required or para sa katong mga required pa nga mag-present og permit para sa midterm period, no nga wala pa nakasubmit sa picture sa ilang permit, palihog ko og send sa permit sa akong personal messenger account para mabotangan ako og remarks sa inyong grade sheet later. Okay? So are there any remaining questions? Yes. Sir, wala ka ay. Sir, atong last bitaw meeting, sir, kaning naghatag ka sa kuan kaning points atong nag-oral. Yes. Wala lagi ako sir. Wala pa ako nag-post sa Google Classroom. Okay, sir. Thank you. Questions? Wala na? So if you have no more questions, no? Again, I will be posting all kaning reading materials, computation materials, the recorded discussions on our Google Classroom at the end of the day for your reference para sa pag-study sa finals later on. Okay? So if you have no more concerns or questions, you are dismissed and see you again on Monday next week. Thank you. Thank you, sir.